What's up mga Jai? So, good morning sa inyong tanan. Happy Saturday sa inyong tanan, guys. So, kumusta ang tanan? No? Kumusta ang tanan? So, kumusta ang kadiya dong? Naunsa kadiya dong? Nag-ayo din na sa siyang motor mga Jai kay nagubaang. Saan guba na na? Canview? Canview daw. Naguba yung Canview. So, nag-ayo na siya yang gismantul iyahang motor. So, karon di ay bani ko ninyo magharbista sa atong mga gulay-gulay kay para natay mautsan kay wala tay sudan. So, mani atong for today's video karon. So, Sabado karon walay klase. Ang atong videographer narao siya rin toy. Paghay sa akong vlog. Paghay sa na Rex. Nagay ang mga kalay. Sige na. Ay mga lugugan. So bani ko ninyo guys, magharbista sa atong. Una di ko diri magharbist sa atong karabansos. Ang atong batong dia Natay batong dia sa ibabaw nang hinog na siya. Dili na to maharbist kay maglisod ta kay grabe ka taas, pero ato nang paningkamutan nga ato na siya makuha. Kay sayang nga di nato siya mautan. Dani dito maguna sa karabansos mga Jai kay unang dagko atong karabansos. Sayang kayo magwang na pud na siya. Sige awat mo kalay. Kasi video. Ako nagkuglanta ko. Oil slick to send enemy vehicles skidding out of control. The beast's interior can be sealed for chemical attacks, and its tires can even roll when flat. It also carries blood into the president's type, and its own oxygen supply, ensuring the highest level of security. It has 8-inch armor plating and 5-inch thick windows, and so the beast's interior can be sealed for chemical attacks. That you're actually falling. In response, it sends a burst of energy to your muscles to try and catch yourself, leading to your body twitching. Mao rin tanan natong nakuha ang karabansos mga Jai dito. So bay-bay gid ang atong nakuha no kay dugay-dugay na pod nga wala ta nag-harvest ditong napita. So mao ni tanan natong na-harvest. Unya karon moadto ko garden. Madto ta garden kay dito na pod ko mag-harvest sa mga utan kay basta natay makuha dito. Kay anugon kayo magwangrang atong okra or batong. Ano ko na kay kung magwangrang ina tuad-tuan so atuan na mo karon. Ang ako ding book is na lingawan din ni Niaros kagabi o yang isang tapil. So, wala pa na ko nabungkag kay busy pa ang linya ni Inday Rain. Kami na ni siya rin nag-ani diri sa garden kay si Dodo nanguha og bog sa baboy dito sa babaw. Kamera doon ni siya rin kasi yan balik pagkatulog kay nabilay pag gabi kay nagsilpuna ang kanahan. Kuan balik pagkatulog. Siya rin ako uban diri sa garden. Igo lang mo ta mag-harvest sa gulay. Itong batong mga Jai Nanalo pa tayo harvest ani natin harvest. Mag-harvest sa atong batong. First din na akong harvest sa atong batong kanina ni nga gitanam na ako nga batong. Tay makuha Waon tanidaan kay dalag. Dili ni siya mga maluto mga Jai. At least makuha kayo. Hapit na siya mga hinog. Hapit na mga hinog atong batong. Atong batong. Masamad ka. Sige na. Ano na? Huwiri. Magkuha ko dito. Ito. Dito pa isabi oh. Tuyo ka sa luyo be. Ito pa isabi oh. Ito. True. True. Napa na? Hinambi ni. Tama ni mo sanggot ni magbilin. Hindi ko ana. So napalit ay batong dani mga Jai nga wala pa na hikutan. Patanganan pa na siya og hikot. Basin og mapuhon diri ta makasalida. Ato na sana silang atimanon. Tupabi sa kabuk biyo na bian biyo tulapit sa punuan biyo. Nakita? Ubay-ubay bian ni dani atong batong mga Jai nga wala pa natayingan oh. Wala pa siya nahikutan unya. Dito rapit na side. Ako na siyang gikalingawan og gilamon diha kay nagplano ko diang akong tanuman og sili. So wala pa siya nahuman. Unya ang atong pipino nga akong giputos. Naunsa na ni siya. Naunsa ni pipino nga akong giputos. So ako di siyang giputos kay para dili siya madaot kay dili man siya malapugan mga Jai na naunsa man nga nainutil man niya. Murag itlog atong kuan. Pipino murag itlog. Murag itlog nga gitampaya ko naghamis. Charis. Ang atong okra diri nga akong gitanom wala pa nanurok. So karon mga Jai dinhi na punta sa atong bag-ong okrahan mag-harvest. So bago din ako ni siyang okrahan mga Jai kadua na yan akong harvest mga Jai. Sa akong okra dani. Tara na siya ibutang atong kuan. Diba? Nahulog. Gahi kayo pang ano. May uban nga humok ayo balion, uban kay gahi oh. Gahi balion. Dagan kitag marbis nga okra karon dai mga Jai oh. Wala naman gutay harvest diri eh. Mana iki ulod oh. Gag kasi kayo. Dapat bitaw ni okra din.
Ay, grabe ka init ah. Nautuhan, may diri gani sa garden mga Zay kay nangipos-ipos pamanta dito sa atong munting tahanan. Ano ma? Ang pa. Uy, kung ganyan. Kaya nagluto man kong snack kanina mga Zay na. Naman ako gluto og snack. Nanghipos-ipos padayon ko. Ano ma? Nautuhan hinuon pa. Ang tamis. So dagan itong ukra nga nakuha oh. Unya, dihin na punta sa atong batong mag kuan. Nataas itong batong. Kasi gila itong batong mga Zay ganahan kuan nga batong. Dahil din siya og similya nga batong. Nanay na hinog agi pahinog manidaan ni papa. Saan tanan. Huyo man ni papa kay similya daw. Grabe ka, tagas na batong eh. Buyag kay nga batong mga Zay. Wala ba ni abono akong mga utan mga Zay oy. Kaya wala man ko ikapalit sa abono. Wala ni sila abono-abono kaloy sa Dios nang unod man pud sila. Wala gini abono-abono gid ako mga gulay mo ning tagagmera ilang unod siguro. Pero okay ra mga Zay, importante nga nag-unod sila. Kaya wala gid diha ba. Ang pabi ko. Bi ko abi nga magwa ko ukra bidan ni kinid bi. Dalan ko sa ilong nito init kayo. So gamera dina akong batungan mga Zay. Tulo ra siya kalingiya. Wala na siya kapunuan dana. Itong mga okra dani kinangapuslan gihapon siya. Ano gid siya? Na kung manihan di ang pikas nga saydo kay gilamuno na pud sa mga Zay. Mata pa kakuan dani akong atsal dani yung nga gitanom. Namulak na ra ba siya na. Busy man atong linya mga Zay. Ito na siya kaatiman. Uli na dami mga Zay. So ito nagdala sa among gulay oh. So siya daw magdala. Nag-abot na diri sa atong munting tahanan mga Zay ni ato i-arrange sa atong mga gulay. So ako dai siya i-arrange kaya ron na nakita na ko sa inyo. Charis. Mao din ni utan tanan nga atong na-harvest karon sa ako ang for today's video mga Zay. So natay karabansos. Kaning karabansos gikan din ni diri sa ang silong diri rin na ako nakuha mga Zay kay wala pa man tanom ani dito sa garden. Unya natay okra nga gikan nito sa atong garden dayon ba. Ang okra mga Zay gikuha din ako para mauga na siya unya makasimilya na pud ana din puhon makatanom na pud ako natay area nga matanuman. So atong batong ubay-ubay gina atong na-harvest mga Zay unya nagkuha na lang pud ko og mais kay gitraya na ko og harvest atong mais mga Zay. So pwede na daay siya malutuan. Unya natay okra diri mga Zay nga gikan ni sarip nga nangakuan in town ni siya nang nangalayos na batungod sa kadugay. Karon ako din nang ipanghugasan mga Zay ang gulay nga akong lutoon para pag human nato og utad unya dito na lang ta magluto. Nay, sakto may sabisan lagi na. Nagara pinati dito na mga online. Ha? Ano ko na magbuka-buka kami tayo mag-break. Ha, dito na itong mapuhon kay. Pinhaman naman taghugas sa utan mga Zay so ato na pud dining pinupinuhon paghagpat mga Zay para ato na din siyang lutoon. Naman na di ko gutad sa mga gulay mga Zay unyang mais ako din na siyang giluto daan kay para unya igutra na siya isagol sa atong utan. O din ang ato ang menu for today's video mga Zay. So na atong mais is naluto na. Gilungan din ako daan ang mais para dili na ta mag hasol pag sabaw-sabaw mga Zay nya. Nata atong isagol sa ato ang karabansos ug okra is kaning mega tsena pa. Mega sardinas mga Zay atong panakot-ahos na siya Bombay. Magluto na sa atong panakot. Ato na ilunod atong mega sardines. Mega sardines. Ito atong kawayo. Ato na niiuna paglunod ang mais mga Zay. Ngit kay akong kuano kay akong kamera sa akong cellphone. Ang plus light sa akong cellphone wala gisiga. Ngit lang ato ang pa-video karon mga Zay. Sige. Ilunod din ako ang mais mga Zay. Dan karon nga bukal naman siya ato na ilunod atong utan. So ato na siya ilunod dito ato naman siyang yugasan galing na mga Zay. So ato na siya ilunod dito. Bay-ubay gid ang ato ang utan nga atong nautan. Bay-ubay ang atong nautan nga atong nautan. Bay-ubay ang atong utan nga atong nautan. Sa kana. Puno gid atong kalha mga Zay. Itong for today's menu karon mga Zay is okra, karabansos, mais with mega sardines. Muli ang pasayans menu ni Rangers. So ato na siyang takloban niya para magkuha ni siya. Magkupos ang atong utan. Ang atong utan. Beautiful kayo ang atong utan karon mga Zay oh. Nay pa yellow nato. Perfect kayo kuan combination sa ato ang for today's menu. Asa ka man ani nga menu ni Inday Irene nga nagsaksak sinagol. So ato na siyang tuyuhan. So yuhan nato sa mga Zay para adobo gini siya mga Zay. Nang lalagyan na siya suyo. So ato siyang butangan sa ginisa mix ni siya mga Zay. Ginisa mix pangkalasa sa ato ang
giluto. So dili din siya palataon pag ayo mga jay no kay dali ra gani maluto ang okra o kuan karabansos. Pwede ra ni siya ihapok. Kay atong mais luto na ni siya daan. Luto na ni siya daan mga jay atong mais. So ato ra ni siya ihapok. Ha? Sabaay ang kuan diri mayor. Sabaay ang kuno bagong alot. Bagong alot si Dowski. Mao dinhi ang atong giluto karon mga jay nga atong sudaan sa panyudto. So okra na siya karabansos ug mais nga gisagulan ako og tinapa. So mao din na adobo dira siya mga jay no. So mao na ang pamino ni Inday Rangels karon charis. Nandam na din ako ang among panito mga jay. So mao din ang atong utan atong giluto. So mao na siya mga jay unya na din tay luto mga jay ona. Napurma pagina siya nga gikat sa kaldero mga jay kay ganina din sa puntag namo nga luto nga wala nakuhaan kay bahaw among gipamahaw. So mao din ang amo ang 4 days paniudto karon mga jay.